Sugod niadtong Hulyo 1, 2024, ang Mandawi City Fire Station nga gipanguluhan ni Fire Superintendent Arnel S. Abella, City Fire Marshal, maoy nahimong sumbanan sa tibuok Rehiyon 7 sa pagpatuman sa Fire Safety Enforcement Online Transaction System kinisubay sa BFP Modernization Act, kung diin mas gipalawig pa ang serbisyo sa kabombiruhan mahitungod sa Fire Safety Enforcement Inspection o payment sa fire code fees sa atong business sector. Tungod niining tataw na ang BFP makahatag og hanay na serbisyo sa katawhan, ang maong proyekto na nagagikan pa sa kauluhan nagsilbi na pabor sa atong mga kliyente. Kay ang pagpasa sa mga requirements para mahatagan sa ilang tagsa-tagsa ka fire certificate, assessment ug bayad niini kaysa online na tanan. Sa laing bahin, gipaninguha gyud ni Fire Superintendent Abella sa nahisgutang istasyon na komportable usab ang mga personnel na nagdala sa maong sistema. Gibansay-bansay usab pag-ayo ang tanang ekipo, labi na ang internet o computer systems para mas mahimong epektibo ang trabaho. Nunot usab ni ana ang atong mga fire safety inspectors kanunay na nakig-alayon sa atong mga negosyante niining syudad. Kalabot sa bag-ong sistema o inspeksyon para dali ra ang pag-apply kanila sa ilang mga permit o pag-process niini. Nagpadayon gihapon ang pag-update sa tanang files o pag-print sa ubang mga pending na fire certificates haron ma-release na kini sa dili pa matapos ang tuig. Kining bahina gidumala sa atong mga FSIS clerks o Customer Relation Officers. Giawhag ang ubang businesses na wala pa makarehistro sa maong sistema sa pag-abli ni ining maong link fsis.e-bfp.com. Sa dugang impormasyon o assistance, mamahimo usab kamong mutawag sa among business hotline number 564-9418. Nanukad gikan dinhi sa mauswagong syudad sa Mandawi, alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1 Arjim San Antonio Mendaros.